naman tutuhan na to ganina ra mo kasi paabot. Sa may oras oh, pangitao na ko ni Mayor ron ba? Ubay-ubay pud laban ning tanong gipamanid sa kuha. Nya langayan kayo. Asa mo tong location tong isa? Asa mo makita ni? Ay tama di ay. Naam day may ko di ay. Uy, kumusta naman ka? Okay lang gapon bayot. Pretty pa rin. Ay hala bayot na kay armas. Siyempre, Army! Da! Eh nga na yung bangbang oh. Ay ko pa. Uy, day pa kag tutok ka ng pusil day. Mubuto na ba? Mahal lang mabutag pusel, pero mabutag ang kuan. By the way, BFF, kumusta ang gipati man ni Mayor diri nga luna? Wala ka nang itom, wala ka nakapoy dire? Actually, Beshi, nigamit ko gluta pang paputi. Wow! Mailan man sa face, tanawa ang kutis. Ilan kinagamit kay gluta? Gluta eh. Actually, Beshi, na-worry ko kay akong mga nails pa naguba, oh. Kulo-kulo siya akong tanawa. Oh? Hala, wala man kuna naguba. Ano man? Damak kang gyud ka. Nakita na po niyo mga istorya, Beshi, oy. Salik, kay dako pa kag sweldo sa kuha. Mao gani Beshi no, sundalo na ko pero wala gihapon ko yuta. Pero ikaw Beshi, grabe nimo yuta. Sa koko. Grabe pa ka makakansyaw. Tama na Beshi ba? Dugay na kay ta nagpapanggap na lalaki. Wala gyud nakabalo nga anak ta. Ay, ay, pag subi-subi dira, ah. Pero yung mama, nakabaluan daw. Wala sad. Ikaw? Wala po, oy. Dili ko moingon. Pero ingon nila, Beshi, naman daw kay asawa. Natural Beshi, mangita jud ko asawa para dili ko mailan sa mong general. Ew, kaluod. Nakatilaw na ni kag tahong. Ay, pagkisutan ang tahong may kay patiloda. ah! Suda gyud ning bukid. Uy, dugay kay makakuag data ba? Sa man yung signal diri ha. Diri daw ko be. Tama day Beshi, busy ako sa kampo karon, di ko magdugay. Ako po, Beshi, kay Beshi, kay ko diri sa asyenda niya ay. Ang importante, walay nakabalo kung unsa gyud ta. Darla! Usa! Ah, Beshi! Sa man na? Beshi! Pabalik na sa puso Beshi! Ah, ay ana. Sarge! Kap! Ayokong ingnag mga bayot mong duha! Saan ko'y bayot? Naman ni bayot! Putotok ko putel! Kay pagsyari, di mo putok ni Day! Pusilo, pero dito ilang bayot ang pusilo. Ito, ang pusilo ako, hindi ko balak, hindi ko balak mamatay ng lalaki ko. Hala, Day, sorry. Naklik. Ang link nasa comment section. Unya, unsa man bayot me? Kay kaduha ko ng pasel. Ayaw na, ayaw na. Sakit na kayo. Unya, unsa man bayot me? Kay kaduha ko ng pasel. Ayaw na, ayaw na. Sakit na kayo. Ayaw na. Adi ko mo tuo, Kap! Sarge! Tawgon ako si Mayor. Ipangtugan ta mong duha! Ito, Mayor, oh! Sure na mga bayot na sila ha! Promise! Ipakulong tika kung dili na tinuod ha! Bayot lagi, Mayor! Na dito! Oh, tanawa, Mayor! Day, tinog na, Day. Na si Mayor, Day. Na si Mayor. Tanawa, nagbinayot! Ang tuwa ka, oh! Dasakpan lagi. Tataw kayo, oh! Beshi! Kamu naman yung gitugaan, uy, abi yung kinsa! Na! Bayot ko di ay! Ani no. Basta talaga yung kilid, ani! Nakita ko na kong armas. Hala ka, uy, kaluoy pa ni bayuta, uy, nakabos naman! Out!